Juan Kapitulo 14. Si Jesus ang dalan. Ug miingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak ug moadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kung atuan na ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Hibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon busa unsaon man namo pagtultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na akong nakig-uban kaninyo tanan. Unya wala kapag gihapon makaila kanako Felipe, ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mo tuo Felipe nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako. Wala magikan kanako ang mga pulo nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuhuin ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod ni ining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw pa niini kay moadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kung mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan buhaton ko kini. Gisaad ang Espiritu Santo. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan ug hatagan kamo niyag laing magtatabang aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Siya mao ang espiritu sa kamatuoran, ang kalibutan dili makahimo pagdawat kaniya kay dili man kini makakita o makaila kaniya. Apan kamo nga nakaila kaniya kay nag-uban siya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong tuwapos mubalik ako kaninyo. Sa dili madugay ang kalibutan dili na makakita kanako apan kamo makakita kanako ug kay ako buhi man mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlaw mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan ug kamo ania kanako sama nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako ug ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas dili si Judas Iscariote miingon, Ginoo, unsa mang pagkabutanga nga kanamo mo man ipaila ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mintubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Higugmaon siya sa akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundi iya sa amahan nga nagpadala kanako. Kisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Siya ang inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan. Magtudlo ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan ihatag ko kaninyo. Ayaw kamo kabalaka ug ayaw kahadlok. Kisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako sa amahan kay siya labaw man kanako. Kisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini mahitabo aron inig kahitabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo dugay kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom nga makabuntog kanako pan kinahanglan nga mahibalo ang kalibutan nga nahigugma ako sa amahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita.